Kadagkuan sa kapolisan nagpakisusi sa Lapu-lapu City Prosecutor's Office kung nganong gitugutan sa Piskaliya nga mabuhian ng 17 anyos nga akusado samtang City Prosecutor mitataw nga wa nila gidismiss ang kaso batok sa menor de edad. Ano ang report? Usa ka case conference ang gipahigayon ganihang buntag sulod sa Lapu-lapu City Prosecutor's Office. Uban ang kadagkuan sa Police Regional Office 7 ug Lapu-lapu City Police Office. Apan nagdumili pagluwat si Police Brigadier General de Bolsinas ug pamahayag sa ilang gihisgutan sa case conference. Usap na kami, etc. I will have my comment after sa case. Gipasabot hinuon ni Lapu-lapu City Prosecutor Rozo Zaragoza nga igo lang nagpakisusi ang kapulisan sa pagtugot sa Piskaliya sa gidusong omnibus motion to release CICL kon child in conflict with the law. Biyernes sa hapon, dihang giluwatan sa Piskaliya ang release order. Nangutana lang po sila nga nganong gi-release nang atong gitubag wala to ma full gyud sa warrantless arrest ug sa hot pursuit operation. So mao na nga pwede gi-release nato ang kuan ng CICL, but that not necessarily nga gi-dismiss ang kaso nagpadayon ang investigation. Ang home care facility nga giduma sa DSWD Lapu-lapu nakadawat sa kopya sa resolution sa Piskaliya ug kagahapon atol sa lubong sa biktimang si Christine Lee Silawan gikatahong gibuhian na ang 17 anyos nga akusado. Apan nagdumili pagluwat og pamahayag ang City Social Welfare Officer sa dakbayn sa Lapu-lapu kabahin niini. Mamang ganito ang among kuan nga iya na nang kaugalingon ug ganahan siya mo gawas. But ako lang tagli pabuton gusto nako nga naara siya diha sa home care for his safety. Kaya unta kay balo naaday mga tao diha nga naglagot pud niya. Di ba? Unsa na noy may tabo niya diha. Subay niini, hingpit nang gi-terminate sa Piskaliya ang inquest proceedings o gisugda na ang regular preliminary investigation. Sulod sa 60 kaadlaw, resolbahon sa Piskaliya ang gidusong murder in relation to RA 10175 kon Cybercrime Prevention Act sa NBI 7 batok sa 17 anyos nga akusado. Nindot sad nga atong i-convert sa preliminary investigation para ang both sides maka-submit og mga additional evidence para daghan tag i-evaluate. Uban ni Renante Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisdak.